So, ang nabunod, sikat ang vlogger sa buhay. Mr. Kakaibiganin. So, si Mr. Nabunod, guys. Hello everyone! I'm Arnel Gallo I'm Tito Ryan. and welcome to AJ's Gallo's Vlog. So, karon guys, namin nauso karon sa mga vlog nga Jojowain or Kakaibiganin. So, nagamami sa among version sa mga Bisaya nga amiguhon or Uyabon. So natay gipangkuha nga mga famous nga mga hot nga mga actors nga atong i-interview kung unsa ang among answer. So, guys, ato nang sugdan. So, mobunot lang ta ani. Sino siya, guys? So, kisa may muuna na to ga. Ikaw or ako? I don't know. So, bato-bato pick na lang ta. Sige. Bato pick. So, ikaw mauna. So, maghubot ka ni kung unsay ko ano. So, first is go. This one. So, first is ang nabunot kay si Piolo Pascual. Uyabon or Piolo Pascual? Uyabon or amiguhon? I think, amiguhon. Kaya na sa ginungdan nga ng amiguhon. Lahat man ni si Piolo. No, di ganun ako niya na amiguhon kay pero gwapo siya pero di lang siya nako type na as in na ganahan ko sa friend. Sige. So, Piolo Pascual is amiguhon daw. Hello. We're just friends. So, ako na sad, guys. So, ako na sad, guys. Maghubot ko kinsam ni ha. Oh my God! Alden Richards! So, what do you think? How? parang ho is amiguhon si Alden Richards. Bisan pa mag-usa siya ka-hot, ka-famous, pero dili na ko siya bet. So, mo ang Alden Richards is amiguhon. So, ikaw na po, girl. So, pinaka-hot nga, pinakasikat nga famous ang ilahang video nga last 2018 ba? I don't think so. 2018 sila Angel Aquino. So, Tony Labrosca, Uyabon or amiguhon? Pwede tilawan? So, nga tilawan man. I love it. So, ganahan ko niya. I love their muscle and their face. Oh my god. So, I love their sex appeal. Yeah, Tony Lovers ka. Oh my god. Sabi na, mura mga gwapa. So, ako na sad, guys. Magubot na sad ko kinsa ko, My God! Paulo Avellino. Pwede tilawan? Pwede siya gwapan. Di ba tilawan ho ang iyang usa pagka-care. I don't know. To be honest, guys, I don't since birth si Paulo Avellino. Pwede na ko tilawan kung sa siya mo care, no? Charot! Ganon. No, best. So, guys, sunod na sad. Okay, Ronnie Alonte. Pinakagwapo nga sikat nga dancer sa Showtime. Nga uyab ni si Loisa. So, amiguhon or uyabon? Uyabon? Wow! Uyabon, John! Ganang uyabon man. Gwapo siya. Gwapo sa go type na kasi Ronnie, but Type ni mga puti. no. So, ganahan lang ka. Yeah, ganun ako. Sa lawas, the way she act, oh my god, so very, oh my god, I feel like horny now. Charot! So, Ronnie Alonte is uyabon! Hi! So, ako na sad, guys. Kinsa nakalala po ng hawang mahubutan, ani. Oh my God! Pinaka-famous ka idol no nga
nga kuan karon nga batanon nga kuan nga hot kaayo. So, James Red. Asa man? Uyabon or abigohon? Pwede tilawan. Dapat Charot ganyan. lang. So, para no is kuan, tilawan na lang nako sa James Red okay. Sa karon sa mga famous nga mga kuan bitaw karon nga mga idol nga mga bata noon pa. Si James Red is idol jud na siya kay tungod sa iyang pagka perfect na jud siya mo gusto na kong tilawan niya kung unsa siya mahigugma, mo care. O tilawan ako kung unsa siya kalami nga muluto. Muluto ha, dili pan. So, kana sad. Oh my God! Sikat nga singer! Nga hot! Nga daghag tato! Nga nindong pa sa buhol. Michael Pangilinan! Tilawan or uyabon? Pwede uyabon. Okay! Uyabon daw! Dili siya tilawan, dili siya amiguhon. Tilawan daw ko no. So, nganong uyabon? Oh my God, talaga. I love it, Michael Pangilinan. I love her song. Oh my God, so the emotional song. Oh my God, I love it all. And thank you so much. Singer man si Michael Pangilinan. Ano sa may mong gustong kanta ni nga gisuwat ni Michael Pangilinan? I think, pare mahal mo raw ako. Pare mahal mo ako. Charot! So, I hope Michael Pangilinan na uyabon mo siya. Charot So, ang lang! nabunot, sikat na vlogger sa Bohol. Bohol. I think so. Lister Capuno. So, si Lester Capuno, guys, is nakita siya na siya now sa personal, guys, sa City Square. Hot siya, then guwapo. I think na uyabon ba or amiguhon? Murag, I think lami siya amiguhon kay pareha ng buong Visaya. Diyan, makasinabot talaga ko. So, Sure. ang Lister Capuno is para no is amiguhon lang. Wow. So, ikaw mo po. So, pinakasikat, hot. Nagtrabaho ni siya sa Showtime. So, dapat dili pa kontrabidahon ang kinsa ni siya. So, tumong nakabot is si Mr. Ayun Perez. So, amiguhon, uyabon. I think, parang ho, amiguhon. Kuy nga no mga amiguhon man. Hindi ko gusto, hindi ko nag-distorada. Naarap gusto ng mother, si Vice Ganda. Oh, yes. So, hello, Vice Ganda. Kakaibiganin. So, Ayun Perez is kaibiganin or sa Visaya pa, amiguhon. So, ako na sad guys, maghubot na sad ko guys. So, Hashtag Miss Everything. oh, so, Hi, Miss Everything. Hi. So, ano? Jojowain or Kakaibiganin? So, Miss Everything. Ako ba siyang amiguhon or uyabuan? So, para nako is, dami siya amiguhon. Kay, funny siya, then, makawa siyang stress. So, maong lami siya amiguhon kay, tungod sa amigo, murag, something nga kanang imuhang funny kayo mo nga kaysa sa, dili na serious mo kay, tungod sa imong uyabon. So, Miss Everything is, amiguhon, guys. Okay. So, ikaw na saan? So, pinakasikat nga vlogger karon nga naa ni siya nagsigig vlog sa sa makita ni siya sa Lazada. So, Miss patay ko unsa man ako pagtawag ni siya, Miss or Mr. Miss na lang Miss para na lang, kuan. yeah. So, Miss Mimia. So, Miss Mimia. Uyabon or amiguhon? Amiguhon. Kaya nga nang amiguhon na si Mimiya, you are my very, very idol vlogger. I'm so proud of you. Mimiya! Oh my God, so, itcha daw. Hi, Mimiya! Mimia is Kakaibiganin. kakaibigan or amiguhon. So, ako na sa guys. So, Si Mamang V! so, Vice Ganda! So- Kakaibiganin or Jojowain?
pwede tilawan. Wow! Joke lang. Tilawan ako kung unsa siya mukuan bitaw kay kung unsa niya, kung giunsa niya, gi-care si Ayon Perez. Sure Lami siya tilawan, then lami po, pwede siya tilawan, pwede po amiguhon. Kaya lami siya kuan. Parang si Vice ganda is funny, then buutan I think siya po. Buutan dyan siya kay makita niyo mo sa mga show, buutan Very siya. So, happy. I think nga, para you know nga, kung is prepared ko sa amiguhon lang na ko guys. Okay. So, ikaw na sad. So, ka na, asa may muha ni. So, sikat nga vlogger nga kauban ni medyo maldito ni Lister Capuno. Then, ini siya is si Snake Princess. So, Snake Princess, ano, Jojowain, Uyabon or Amiguhon? Siyempre, amiguhon. Ano siya, Hi, amiguhon? Snake Princess. I like Snake Princess. Funny siya. Kanang kamo siya magpalamuot. Kamo siya mo daog amigo. Then, siya, no? Innocent- friendly. Yeah, Innocent lang friendly. siya. So, kakupod guys is, kung ako'y pangutan nun, si Snake Princess is, ano, innocente siya nga tao. Then, dami siya, I think lingaw gayo siya kay, Yeah, lingaw we are siya follower. follower kayo. Follow siya ka sa No. Snake Princess. So, ako ready, follower ko na ni Snake Princess, and also medyo malditoan, Lister Capuno. So, para no is, lamay dyan siya amiguhon. Yeah. So, Okay. Snake We have a Princess. tree. 3 left guys. 3 na lang. So, Hashtag Joshua Garcia. Jojowain, no? Kakaibiganin. So, para no Don't is, be marupok, girl. dili na po sa inyo no nga, wapo man si Joshua hot. Then, may siyang barong. Para no is, Yeah, so kuhan lang siya. Pwede siya, uyabon? Charot! Uyabon nila si Joshua. Ano Hey, man? gusto ko nga kuan. Dili na sayo marupok no. Gusto lang ko unsa niya ba si iyang ex na si Julia Barreto. Julia Barreto. So, No, Julia Barreto. Ano? Saga. There's saga talaga. So, ano is uyabon lang para para ma-feel po no kung unsa jud ang mahimong uyab ni Joshua. So, to laugh. So, kinsay mo ni? Oh my God, si Derek! Direk Ministero, so unsa man guys? Unsa man uyabon or amiguhan? Kuya Bun, uy. Oh my God, kinabukas direct day. I love the abs. Oh my God, the muscle. So hot. And Jojowain, direct. So Derek is Jojowain. One So left. one left na lang guys, This dili is na the last. So kinsa man na siya? Okay. Okay na siya. Okay. Gab Lagman. Oh my God. Jojowain or Kakaibigan. Oh my God, guys! Kay ba man nga si Gab is pinaka-hot, then sikat po ni siya nga model. Then, Yeah. parang na is prepared ko nga ko Hi, Gab. You're so handsome. pwede tilawan? Tira! Tilawan ako ang unsa ka-hot kung sure, mainit yun. Kung unsa, kung mainit yun. So, ako siyang tilawan kung unsa dyan siya kahat kung mag-uban ni. Kay lami magod ning hot nga nimong kauban kay matakdan ka mo. Para no is tilawan na lang, dili lang jujuwain. Tilawan ako siya nga para kung unsa jud siya. So, okay guys, diha na humanta na ang atong vlog nga We're back Nga, later. hashtag uyabon or Amiguhon. challenge. So,
guys, I hope guys nga may na-enjoy mo sa among vlog karon. And I hope don't forget to follow and like and Yeah. subscribe to our YouTube channel. And thank you for watching. And also this is AG's Galos Vlog. Thank you.